Why abang? Ay, abang, ilibre na naman ako. Di agang gusto unta ug unsa kang sildaha kitay tres ag tres puti di ba? Kuha nga na sa ang sayal mo ra gyapon. Sakto nang gusto. Pareha ra jud sayal tanan. Pareho ra. Pareho ra man gud today wa may nilay. Silda tres ka? O, pwede na puputi. Kaya kami po na anak. Pagpanat mo na. Hindi nga, puputi na. Silda sa bakada. Sinang kasi ka nag-iwin. Kita. Mami ka na upat. Oh. Day na kay puwa day. Wa? Di naman ako mo na. Ha? Ako naman ako. Uy. Wa magumi. Uy, makuha na naman. Kuha na rin. Kuha na lang ka. Oh, arang kalami na. Sa paris mo. Leggings. Black at ka na dari. Black po atong leggings. Isa pa po kung sayang. Dili mo. Bu, muro to boy. Dahil na. Ah, pareha tatanan lagi. Diya mo na to ag. May mabibo. Hindi mo makapaka. Nagkamasin na. Lagi di pangtago naman to. Tira. Napahuli nga. Oo, yung mga inindot. Nga na mo sa gara, isuot ng basin, di ba? Upuan. Ay, bigis may palit ang gusto mama. Yan, pagkali ang natama. Hindi mo sa itong Sound na wala ka nang sa kawin kita. Kalimot iingat. Galing kaya wala naman tayo oras. Indot lang ito ng kasipod kung magkuhan-kuhan ka. Ang talagang may rampak. Oo, kung bilinggo, mag-meeting man. Asa man ta mag practice? Di ba na pila din nato? Oo. Sa puko na nato dito ka ng time kayo pa sa bulas taping. Ano ibalik-balik. Ang hindi kaya nasagot-sagot dito ba din. Di inig-meeting mo po nato dito ah. Grabe na mapuputi sa mga nakas araw ni sa katuloy. Kasi nga ni iba pagano. Mau grabe na din silang kakuha na ni mo. Lagi nga ini position nato na magkuha lagi. Ako training Kila naman ito nga, Sige kay magkuhan ko class. Pagkalang December, Bisa na palitin mo pagkatao sa Di mo na dahil sindaon naman din ako na. Di sa may sindaon no. Dahil ka rin. pwede naman tumaw ka tumatang numino sa December o kuwan ko na. Wala sila. Maria sa abuan. Di dos na. Sila. Sila. Uno mo deh. Kami may tres. Ang kita may uno. Dos. Dos mo. Isa may tres. Kami. Na may 4 na. Sinipir ng Kaya base. sila kailangan mag-isip ka, siguro na. Asa ka na sinipir ng base? What? Ari man na mo sa kay gikuha man ng ning basig nanin yo. Dari na lang tingali. Naghanda ka tutapin na. Kapila man tango ng huno nga mo sadaw, ay nag-abot sa kanang katapusan. Kanang nay tao. Dili, dari sentro kan po bolong ka. Ano po yan? Asa ba ta magsuot? Pundo na sa tiha. Ini pundo na sa tiha. Sadaw. Yung may natatanan mo, sayaw ta. O sa hindi ko man sayaw, wala ka na ta. Hindi ka po sa sentro kampo, ikaw kadong naman ako. Sayaw na punta. Muli ko sa taon na, dyan mo pundo ta, sayaw ta. Ah. Mga tao magayaw sa papan ba? Sayaw na. Alam mo, Di 14 ta magkuan. 12 ang prosesyon. 14 ta magkuan. Street dancing. ilahi. Pagkain mo, Brits, na wag ka ng position. Ayaw kay. Di. Ang precision mo kung ato pa ba dyan sa ibabaw. Domingo ba? O, domingo na pin. Pagdaon sa mga klasa ng pati, kaya pwede ka po na yung mga Mao
o ini na ana Panis na may basketball. pero di nakasugod og alauna. Di tayo launa kay Idil. Ah. Ay, nga, ninanag ng kasimbangan. Alas 9 punta. O pwede pod kay kuan man nakatumanan man. Namay na. Sa tayo bisita, ini ka uto, pag-uto, sa ini ka palis, tanaw ko basketball. Sakto na alas 9. Okay ra nato. Sa ato ba mo Di, ako lagi nangiingon. Atong iingon ba? Ato ang mga plano. Gaano sila bisita kung na mo sa ilang bisita maikot. Awa ko yung musa dyan. Panihon ko dyan nakasama. Bitaw. Musa ko panihon. Sakto ng alas 9 din. Kaya ikaw po, makatugpong pagkadari kayo. Kaya ni Juan Kapatid na mo nato aga sa misa. Sabado. Akala na Juan mo sa kumpare. Ang kila yung mga dagdag. Hindi ba naghan po? Yan, hindi ka. Ay, isang tao. Siyempre, tama ka kabuok ng base. Ha? Siyempre, tama ka kabuok. Kanang mga tagkas na dito ng base. Di mga dinira. Pwede naman na. Basta kay kuan. Pang ha? Please, mag-ihaw na ka. Bao na baka ko ihawon. Kung saan sabay atong giuna ng basing unit precision. Aton santo. Diyan, magpatarpulin ba ta? Di ba, Wow. senior santo ninyo? Na po bagaton kuan. Kaya magpatarpulin ta, ako na lang may magpatarpulin. Yay! Salamat. Ay, lami, mag-precision ka na kayo. Dito. Ang sa may ibutang sa tarpulin. Asa ba tayo butang dada eh? Sa una. Sa aking kista, sa ubos. O mautang na na. Kamauna sila. Kamaunang maghimo og Oo, tarpaulin. amo na ng tarpulin sa sanda uno. Dili pangutang na na. Ang akong buwak, ini krisi ko. Atong gyud Kasi nalat ah. ay buwak. Buwak, para na sa tarpulin. Mo magpalit na. Plano na ta, kay man May palit ah. Ako na lang. Kung nanay inamot mupalit ag buwak. Pwede na lang ito kay Juan ba makatag ko ko ni. Unahan man ang simbahan kay ro na. Pwede naman po ng mga buwak, kasi yung mga buwakan sa inyo ba, isigapot. Okay naman po ng masig na Special naman rin dali altar. Usara to ng buwak tiger, usara to. Oo, okay na na. Ipuno-puno na doon natin siya ng anong pinali. Ikot ko dali, bayron. Ano naman yung tawag siya, kalabon yun ang kasi magbuwak pa rin. Na ana? Asa dapat? Pisos, binilo ka ka. Oh? Sa pisona? Oo, kana, danagay. Ang si Kari na, di ba kakas nun na Sige magbuwak. Buwak ni Kari. Di ano na naman ang buwan mohon. Ikaw may magbuwak dai kay Si Jack. ikaw may magbuwak. Dali mo na jakas nun. Kanang altar batangan ang buwak dai. Paman. Daris altar og diris unahan. Palit ka lima nga ka na nabuhat no. Oh, dai na ako. Dai, ani na lang. Inintasan ng smartphone. Magpalit ra kag mga buwak kag ready itong so. Para na lang tagurang gatong bani, atong gusto mo gag sunod na naman din. Magdapon may ulaya mo. Nakay katong na-clean nga murag kuan din. Sa nga na. Oh, nakatulog do. Kay mo na yung ingan sa bani dali sa tulungan. Ay kani sila magdala sa bani na Jadi jakas leutik kuan sila kuat. Jakas leutik. Jangan turunan budak satu akak disuruh misalnya hello maksud tadi. Magsugod na ta rosaryo.